back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ay mo bitaw ngit-ngit atong pilion. Aron way makakita nato. Salig lang siyo. Kay suhito kay ko din napita bangag sa ilong. come on. Sige, Tor. Agad lang ko ni mo. Mangandam na ta. Kay sugdan na nato ang atong misyon. Kinahanglan nga kitay unang makakuha sa usa ka kaban nga bulawan bangag sa ilong. Come on. Ay, pasti lang, Tor. Tor. Mubuo naman day kayo ning hagdanan nga atong gina. Awa, Sungaya ko siyo, sungaya very ko. short. The stairs is very short. Sige, hindi na sungaya ko. Ha? Bangag sa ilong. Sungayon, tiga. Basin mahugno ning hagdanan. Madisgrasya hinuon ta ining kalakiha. Di lagi. Ligoning hagdanan na. Ayaw lang, Tor. Kay, delikado. Delicates. Bangag sa ilong yan nimo. Kung di ko nimo sungayon, wag yun tayo mahimo ining gabiyon na. Sungaya na lagi ko kay aron makakabuot ko sa koral. Bangag sa ilong. Nala, sige. Oh, sige. Mutungtang ko sa imong abaga, ha? Idusok ko pa ingostas. Aron makakabuot ko sa koral. Sige, Tor. Tungtong. Ay, hinay. Slowly. Hinay lang, Tor. Sakit akong bukton. Hinay lang. Masakitan ko lain, masakitan ko kay makaotot ko. Bangag sa ilong. Nga ni kurong makutuhod siya. Ay, bugatan ni mo, Tor. Gamay na lang siya. Isa pa siya. Ay. Sige pa siya. Gamay na lang siya. Isa pa gamay siya. Kana. Nakakupot ako siya. Siya, nakakupot ako siya. Okay na yung kadi, ha? Okay na siya. Yan ako papos kural. Pabutan ako diya. Kaya mo balik ro na yun. Este. O siya, este. Sige, Tor. Mabangag sa ilong. Ngit-ngit ang kwarto ni Mirasol. Labing siguro na hinanok na siyang mayo. Pero di ko makasud kay nakalak ang pultahan din sa budiga. Wag ko ilang pagi ini. Kundi mukha man ko paingon nga to simburnal. Ang nakalisod na makibaho kay ni dinhi kay sumpay ni gikan sa septic tank. Ang bangag sa ilong. Ay, pero bahala na. Suwaya na yun akong suong din aron lang makalahos ko dito sa sud. Bahala na, bangag sa ilong. Come on. Naghanas ang lamok din, oy. Baya. Ay, gipamaak na ko sa mga vampiray din napita naghang lamok, ha. Muusa na ko kauras din, 100. Usa kauras, 100. Pero wa pa man yun mo balik si Arturo. Ay, Arturo is not coming back already pa. Kumusta na kahangyang lakaw sa sud? Paabuto na ako siya. Hantod nga, mubalik siya. Ay. Jer, Naman. ako nakadit sa gawas kung anong saba ka ng iro. May katugon pa kay ko itintay. Kasaba ba siya din ng iro? Li alang ko diha. Ako na lang susihon din, he. Lisod yun. Di yun ako maablik ng akyanan paingon sa underground. Kinahanglan yun na ako nga makuha ang yawi nga nasa mong vault ni Mirasol. Pero kinahanglan nga musaka na sab ko sa taas. Ug sudlon ang kwarto ni Mirasol. Mauni ang pinakalisod nga tahas kung saon ako. Kay kung di ko makasud sa iyang kwarto, di ko makakuha sa yawi. Unsaon makanakuha ni. Hapit ako mo 2 ka oras din ni. Suwayan ako sa kastaas. Bala na. Basinog makakita kong higayon unya.
Ni mata naman lagi ka. Ay, ni mata na lang ko tintay kay... Ay, wala naman ako makabalik og tugon nga imo kong gipukaw. Saba magud kaayong iro god. Ay, sas nimo. Ingon anak gana siya basta malimungawan na anak gina iro ah. Katog na lang og balik jer. Kay sayo para ba ugma? Sayo pa ugma karon ba sayo paron? Abdi, eh. Ngawan pa man sad ko eh. Mao, Katog na. sayo na nimong alas 3:30 na mas kadlawon. Uy, Gamay naman lang kay tag kinatulgan na ni tintay. pangapi na lang diha oy. Kadiyot ko tintay, kadiyot ko. Unsa man? Kuan ba? Mahitungod ba yaning umaabot nga kasal ni Mirasol Bagdindo ba? Istorya lang ta kay wa na ta mo duka. Ikaw ra may wa maduka. Unsa bay tanaw nimo? Di ka talkan sini, ay istorya ta. Sabay di gud alkansi Nawa oy matulog kapuyag ako. tubay ni mo jer oy. Nganong naghisgot magkag alkansi jer eh? Wala ta mo duka no. Ikaw ra lagi. Kuan man gol ka ng murag alkansi kay ta nga si Mirasol Ray Mugasto di ay sa tanan nilang kasal. Kansi ta ba? Ay sig tugtog, ay sig kuan di istorya ta. Kadlawon pa man. Yes din do, way kamot. Ay dang, ano bang mag-uol man ka ng mga butanga jeri uy? Kadlawng dako sige gut ana. Una sa tanan desisyon na nila. Kagustuhan na sa atong anak. Unsa oras sa gayron? Stress. Stress kadlawon. Stress ba? Kadlawon. Stress medya lagi. Ay istorya ta. Ang ako batintay, ha? Patas lang mo tato. Di ko may pamation nga ato ang anak mo mugastos tanan. Ay, matali. Istorya ta. Lagi. Kadlaw na Unya kapit unsa lagi atong mahimo anak jer nga desisyon man ang Mirasol. Istorya ta, inigayag tuog ta. Murag mga ungo ini. Istorya ta. Kung ako'y pagbuto, no? Dili lang una ihnayon ang ilang kasal. Oh. Ngano gud intaw nakahuna-huna ka man anak jere. Kalain gud na nasud sa imong utok. Nasabutan na hinuon na ang adlaw sa ilang kasal niya karon di na hinuon ni hinayon. Ay tungod lang ba kay way ikaamot si Dindo mao ba na? Ay, istorya to, am lingaw. Kadlawon man. Minaw, ha? Gawas niya na tintay, murag lahi gyud sa akong paminaw nga ang babae mo'y mugasto sa tanan. Di maning kamos din to, ha? Sa iyang kaugalingon. Unsa man niya ikabuhi ni Mirasol, ha? Bangkaruta siya. Ya, padayong kasal. Unsa man niya ikabuhi, be? Ay, ayaw gado ka mo. Ay, tog. Istorya sa ta. Oh, lagi. Sa- Tugaan na gid Unsa ako. ka? Ay, kung ingna, nga human silang kami niyoon, magsaligra siya sa tanan sa atong anak, ha? Ay, pitok-pitok ng mata nimo. Naminaw ra ko. Dapat padayon. maning kamot siya. Mangita siyang pagi. Kay lisod kay naoy, nga magsaligra siya ni Mirasol sa tanan. Siyo. Autor, usa na. Utor. Usa na. Martas may tur. Bangag gini mo eh. Imo mo gibiyaan dito. Bangag sa ilong. O kamon, gibiyaan na ti kator kay padung nang mohayag. Ha? Mao nga, ako lang gipasan og balik ng hagdanan. Kay tingalit madiskuido niya ta. Ha? Timala sudah. Palpak kita sa tong misyon siyo. Oh, wayo ka kasod dito, no? Wa ka kasod. Ay, wa yo ko kalaos underground siyo. Lisod yo kayo ablihan kung wato ang yawi. O kamon, mo na ilisod ni Hator. Husto ito imong gingon nga, kinalang sudlon yun una nimo ang inyong kwarto ni Mirasol. Mao lagi bangag sa ilong. Di gyud na ko makuha kung di na ko masud ang among kwarto. Bangag sa ilong. Ay, maghimo taglaing plano, Tor. Maghimo ta. Di ba ako kung sige kinahanglan na to siyo? UM, Sa UM. unsa man? T. City. Timing. Timing ang atong gikinahanglan siyo. Kung makakita na og nindot nga binta, sigurado ko nga makuha yun nato ang yawis underground. Bangag sa ilong. Oh, Joe. Usay balita. Huwag malagi magpakita na kong hapon. Sinsya ka din, ha? Dito mo kugi ka sa amukot. Oh, niuli day ka sa inyo? Oh, wag palang hindi mo kay
Gitawgan man ko sa akong asawa nga dunay gamay problema ba. Oh, yun sa man. Wala man kay kaso. War ba hinoon? Pero doon ako dindot kayo nga balita mo rin. Unsa man ang nindota? Murag wag yun tuyuas pag-adto na ko sa amo ba. Kaya doon ako'y amigo nga nagkaila ining duha kasabukan nga nangulit tao ni Mirasol ug Riming. Ha? Mao ba? Ano yan? Samkit-on tikaw picture sa akong cellphone ha. Oh, sige. Diyot. Tara. Tara. Tanawa og tutukig maayo kong kisa ni. Uy, si Paulo man lagi ni. Kinsa na iyang kauban? Iyang mama? Oh, si Paulo na. Pero, di na niya mama din. Iyan ang asawa. Sa? Iyan ang asawa? Oh, iyan ang asawa. Taga-pusuran din sila din. O kining tawhana, daghan kinig kaso nito. Mao ba? Mangingilya din siya. Ug ang tinud-anay nga panganin niya, Toribio Dulit alias Boy Ilok. Unsa? Ora, o kanaya asawa, gingan na og Mimang Dildil alias Budiday. Sa na mga pangana. Di ay, sa ato pa, may anhin na siya dinhi aron nga mangita og mabiktima. Yes, pagmaog na din. Ug kanang iyang kauban, kinsamsam na siya. Kanang usa, may wag yung kakuha og impormasyon kung kinsa na siya. Pero dali nagyapon na din. Ako ipunang trabahoon kung kinsa na siya. Pero parang may bawaan din. Labing siguro. Parehas silang duha nga mga mangingilad. Malagbit yun. Umayon ni mo buhaton, Joe. At tuwa sa pusuran. Ha? O himamata ang asawa ng tawana. Klaro ka, kung unsa pa'y dugang detalye bahin niya ng mga tawana. Ilabi na yun niya ng Paulo. Doon naman ang pusuran din. Suwayan ako adto karong hapon. Ako yung adto ng ilang bahay. Mas sabay mayo. O pahibaw ako kung kinsa ginang mga tawana. Ming, anam nang imong naong mir. Magulano nan kaayo ka. Kuan man gud Ming. Nala ko'y pangutanan nimo ba? Asa man? Dili bang ilad kun among isibog ang buwan sa among kasal? Oh, suma ninyo. Pero nganong nakahuna-huna magkag-isibog nimo? Unsa man, inyo ng plano? Ako ra ng plano, Ming. Gusto nako nga isibog una nako ang among kasal sa laing adlaw ug buwan. Time para gud una, Mir. Mayo ka nagiskot ka bahin na ng inyong kasal ba? Unsa man gyud? Sigurado na ba gyud ka sa imong desisyon? Wag gyud kong kasabot nimo, Mir. Nagailabay ako nimo, ha? Naibaw kong wag gyud kay kasiguruan sa imong desisyon. Si Tatay Baya, ako nang gisultihan sa tanan nga kana si Dindo, daghan kay nagkabilinggan. Daghan kay nagbabaye nga gipamabdusan. Ambot Ming, uy. Pero bisag mo tuo pa siguro ko anang tanan, no? Bation man gyud ko kaluoy ni Dindo. Kaluoy ra din ang imo niya. Dili na gugma ang imong gibati niya, Mir. Kung ako pa nimo, di na lang gid nimo ipadayon ang inyong kasal. Kay sigurado kong gilimbungan lang nimo ang imong kaugalingon. Og ikaw ra gihapoy mag-antos unya anas unahan, Mir. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!